Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan. Ang dako kayo niyang nakontribute sa atong tinuhuang Katoliko mao ang pag-translate sa atong kaning Biblia gikan sa Greek ug sa Hebrew ngadto sa Latin language. Gikan sa Latin language nahimo nang na-translate sa lain-lain nga mga pinulungan, apil na gani ang ato karong translation nga Cebuano or Tagalog, English. Siya mao'y nakasugod og himo ni ana, gigasahan siya sa Ginoo sa maong kaalam o katakos sa paghimo. Murag 300 AD ni siya, 340 ba to or 80 AD, og namatay sad siya sa mga 340 more or less. Namatay siya 420 AD na as edad nga mga 80 or 70 kapin, late 70s or 80. Taas ang iyang pangidaron, apan dako sad kayo ang iyang natampo para pagpalambo sa pagtuo ug sa pulong sa Ginoo. Busa uban kaniya atong iyampo nga ang mga katawhan, labi na kita, mahigugma kita sa pulong sa Ginoo, atong sabton, atong puy-an ang pulong sa Ginoo. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors nga nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo ug padayong naghatag og mga suporta sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo, miingon ang Ginoo kang Job. Job, nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakasugo ka na ba sa kadlawon aron kini ba nagbanag? Ug nakapakurog sa mga dautan aron sila manggula sa ilang mga taguanan? Ang kahayag sa adlaw mo padayag sa kabungturan ug kawalugan, sama sa pinilaan sa biste. Sulaw ra kaayo sa mga dautan ang kahayag sa adlaw ug kini maoy magpugong kanila pagbuhat og dautan. Nakaadto ka na ba sa mga tuburan sa kahiladman sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilawom sa dagat? May nagtultol ba kanimo sa mga ganghaan nga nag-ali sa kalibutan sa mga patay?
Nasayod ka ba sa gidakon sa kalibutan? Tubaga ako kung nasayod ka. Nahibalo ka ba diin gikan ang kahayag o ang kangitngit? Kabutan mo ba sila asa sila kutob o makapabalik ka ba kanila? Walay duha-duha makahimo kaniini kay tigulang ka naman kaayo ug nataw ka na sa dihang gibuhat ang kalibutan. Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang Ginoo. Busa unsa may akong itubag. Dili na ako mangahas pagsulti bisag unsa. Naghinubra na ang akong gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw anus ako mulingkod ug anus mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga huna-huna gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa, sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagiw. Kun musaka ako sa kalangitan, tua ikaw didto. Kun musalom ako sa kahiladman sa kalibutan, tua ikaw didto. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kun mulupad ako sa mga pako sa kaadlawon, kun muadto ako sa kinalayang kautlanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot, mag-aga ka nako. Ang imong tuong kamot, hugot nga magunit ka nako. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Alleluia, alleluia, witain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo Corazin, o pagka makalilisang usab sa mahitabo kanimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo pa didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa unya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Unya mingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pasidaan ni Jesus mga igsuon, dili ra ni para sa taga Corazin, sa Betsaida ug sa Capernaum. Para gid ni natong tanan. Kanabang ang gustos Ginoo nga kun makasinati gani tag mga grasya, milagro man or unsa diha natural nga kalampusan, ato gyung isipon nga kini pasidaan sa Ginoo nga naa siya, nga siya maayo, nga siya naghatag natog mga maayong butang. Nya kay naghatag magmaayong butang, ang ato sang response ngadto niya kinahanglan sad maayo. Pareha gud ninyo mga bana og asawa, ug maghimo og maayo, di man gyud maglisod man gyud mog dawat basta ang imong kauban sa kinabuhi maghimog dautan. Ikaw nagtinarong, siya magbinuang, bugat kay na. Muna ang Ginoo naa siya'y warning na kamong nakadawat og mga grasya, labi na gyud mga milagro nya, dili lang gyapon magbuhat og maayo, sige lang gyapon pakasala, adi gyud ko maluoy ninyo. Nya ningong pag-isa diri, pagka makalilisan, terrible, severe ang mahitabo sa mga tao nga siging dawat o grasya, unya dili gyud maghinulsol sa mga sala. Kumusta man mo ron, napamoy sala, wa na. Nga sige man mo simba din wa pagid ay kuan, wa pagid ay mohunong. Ang nakaapa nato, imbis mo repent, mo justify, mo defend, ato naman Hinoong ingnon musabot ra ng Ginoo kay sige gugug simba. Anay naingon ako 20 na katuig silang gatipon kay pulos mga minyo niya pagingon lang ako pader sige mamigsimba di lang may mga lawat musabot sa tingin Ginoo pader kay nagbinuutan man mi pero wa gyud sila magbuwag tipon lang yapon sila o mas lay kasal ana nako di na musabot ang Ginoo. Niingon pa gani siya, mas grabe pa hinoon ang silot unya ninyo. Kamo din hebe, musta man. Nayuban mo hangyo, pader blessingi ko kay muti ko o board exam. Kinsa man imong kuyog. Siya, ako imo ning bana, sa di pader, kanang galibin pa meron. Nako, niya mangayo ka gracias Ginoo aron mo pasar sa board exam. Nya kamo galibin mo, di ka ba wow? Mangayo ka og kana ganing grasya para malampos ka.
niya ang imong kinabuhi gispend nimo sa yawa. Kalain sa nimo manulti pa diro ana nako. Di ba? Ako lang nang gisulti. Ay, nangayo man kas Ginoo og grasya. Unya ang inyong kahimtang gapuyo man mo, supak man as Ginoo. Nya nganong imo man ang padayonon? Ang someday maayong buhaton pa dir. Nako mayon ta mahagbong ka. Siya ayaw sad pader. Aksyon na siya hilak. Nya akong giingnan nindot gyud ikaw Brad. Ang ingnan to na akong laki. Holding hands ra bagid sila kay sweet kay ba na ibog sa nun ko gamay atong holding hands. Nya ingon ako ikaw ayaw ni dadas impierno. Pagbuwag mo puyo. Ayaw na mo pag sige close o nya wa na sad ng sexual activity. Nya humandayon liho ka inyong kasal. Mupasar man o ma-failure, liho ka ang inyong kasal. Aron na kung mupasar, inigdawat ninyos grasya nga ni pasar sa board exam, nindot na sa inyong kahimtang. Ano ba? Kanang pahaom-haom ba? Ayaw na unya-unya. Ayaw na ka ng mga buda-buda diha, ka ng mga unsa pa na diha, mga hikay-hikay. Ang importante, madawat ninyo ang sakramento. Maunay gitawag mga igsoon og paningkamot sa pagbiya sa sala. Kini si San Jeronimo, akong gibasa-basa sa Google, nindot kay karon no, kay mga santos ba pwede na to basahon lang kinabuhi dias Google. Di na ta kinahanglan mo adto pas library, gawas og maghimo gitag extensive nga study. Pero kana mga basic ba nga background, na impress ko kay kanhi si Saint Jerome, palauyab sa day kay ni siya. Nya dili pa gyud palauyab, natong batan-on pa siya ba, study pa siya sa philosophy, theology, bright kay ni siya. Ni-engage gid siya mga sexual activities. Kay mo may uso sa una. Karon uso pa ba na karon? Ni samoto. So mo na uso sa una. Ni-engage po siya. Pero sa sige niyang study, labi na gid sa theology, nakaingon siya, na-guilty siya maayo. So aron makabiya siya ato, giilisa niya og lain nga activity. Unsa may ang activity? Sige siya bisita kay ditong siya sa Roma, sige siya bisita aning mga kanibang mga lubong sa mga martyrs ba. Muadto gi siya ngadto sa lawom kanang wa nay kahayag kuno nga moabot. Anabitang kaysa una open man na ilang mga lubnganan, wa biya na electricity. Musuot siya ngadto sa ilawom, iyang kilid mga lubong, mga bukog ana adto siya dito na malandong ug nakaingon siya. Mao naman tingali ni ang kangit-ngit sa impyerno. Di ko gusto mo adtog impyerno Mo tong sige na siya basa sa Bible niya, basa sa lives of the saints, hangtod gyud nga na in love na kay siya sa Ginoo o gibiyaan niya ang iyang dautan nga mga buhat. Mura bag iyang reparation og ni paggamit siya sa Ginoo, ang iyang lawas gipagamit niya sa Ginoo, ang iyang abilidad gipagamit niya sa Ginoo, gigamit gid siya sa Ginoo hangtod nga na himo siyang the only theologian nga naka-translate sa atong Bible ngadto sa kaning gitawag og standard language sa simbahan nga mao ang Latin. Ug gikan diha mibaha ang laing translation, mas nasabta na gyud maayo ang atong balaang kasulatan nga karon daghan na kay naglalis ana. Mga buangon sa na sila nga naglalis na sila. Sala ba yan ang panaglalis, no? Amay lang ang tao ka ng gitawag dialogue. Ka na yung mag-ininsultuhay na. Wanay ayo. Ang uban pahapit na lang magpinatyanay. Tungod lang ang usa ka pulong sa Biblia. Wala, mga binuang na yun ba? Dili na nakinaiya sa tao nga nagsunod sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga si Job, daghan kay siya gisulti ngadto sa Ginoo tungod sa mga kasakit nga iyang naagian. Siya pagkatarong nako nganong nahitabo man daghan kay siya nagreklamo. Pero ang Ginoo ni remind niya, daghan itong pangutana. Siya nakapasubang na bakas adlaw, nakapugong bakas gabii, nakahibaw bakag hain ang Pinoyanan sa kahayag ug sa kangit-ngit, nakahibaw bakag pilay gidakon sa kalibutan, nakahibaw bakas mga tuburan sa tubig dito ilawom sa aning dagat.
Gipahinumduman siya maayo nga kita di ay kining tanan nga atong gidawat. Gasigi lang tagdawat pero wa gid tay binuhat. Pangguba hinoon kusog kita mangguba. Ginagmay og dinagko, gubon gid nato. Karon nangaguba ng atong mga kalasangan, ang atong kunong ozone layer, ang kaning atong hangin. Di na takahanggap kaayo og labas nga hangin dinhi ani mga sentro-sentro. Nabisan kay ngadtong mga bukid-bukid kay naa man sana mga pigiri kana ba mga backyard pigiri di ra bagyod atimanon porting bahuwa sakit kay atong ilong. Bisan pa duol sa kapilya butangan pa gyud anang mga baboy nga wa ra bagyoy klarong kuan kaning pag-atiman sa paglimpyo og sa mga baho. Ano ba yan na ang polluted na atong tubig diha sa ilawom siyuta polluted na di na takainom ana mga puso igana sa puso igo na lang ligo inya igligo pag yun mo manimaho pag yun ka nya atong i-process lain na sa nang distraction sa minerals water minerals nga gikinahanglan sa atong lawas nangadaot na ta ngano man tungod kay wa ta magamping sa gihatag sa Ginoo wa gani ta kapasalamat kamo nakapasalamat mo ron nga nakabati pa mo sa akong tingog o gayaw-yaw mo nga taas kaya kong humili kanabang bisan na lang pagpasalamat niya once nga makapasalamat ka nga gidawat na nimo gikas Ginoo tan-awon day nato nihaom pabatas Ginoo atong hinulsulan atong mga sala pagkaamgo gyud ni Job nga wa gid siya kapuslanan kun way Ginoo niingon siya daghan na kay ko gisulti Lord di nako musulti kana bang maminaw na lang ko nimo og mosunod nimo kaysa magsigig reklamo kusog kitang mo reklamo kundi na takabao kay mulakaw sa hagdanan sakit ng tuhod pero nakapasalamat ba kasod sa pila ka tuig na nagpahimos ka ng imong tuhod magreklamo na ta nga nangapangag na ta lisod nakaikaon na pagigatawil-tawil dihang ngipon magsige na kagkuan nakapasalamat ba ka atong una nga bisag mga kubals inasal nagahi kayong imo lang ubobon kuto-kuto lang agi nakapasalamat ka ato ana pasalamat nagsigi kag reklamos Ginoo intaw ayuha intaw ning akong papa nga 80 anyos nga makalakaw unta nigbalik ang atong gihangyo makalakaw untag balik pero nakapasalamat baka atong 79 years nga wa gyud maparalyze ang imong papa nagsigig trabaho nakapasalamat baka ato nya karon nga na 80 na nag wheelchair na ang imong gyapong hangyo ayuha intaw Ginoo ayuha intaw yabag ka diha pasalamat oy ako na sige kog hangyos Ginoo mahurot unta ni kahalin ang salat unya karon gamay ra kay halin gahapon 44 ray halin sa DOPS ana pero nakapasalamat ba ko atong minilyon nga niso dinhi nga nakapatukod aning atong renovation dinhi nakapatukod sa kapilinya o uban pa nakatabang sa ubang parokya nga niabot na arog hapit 120 million nga mga donations nakapasalamat ba ko magsige ra jud kog focus ani nganong 44 man ni slot na halin sa DOPS di ko kay og kamo sad og nakapasalamat san mo palit ra man gyud mo pero di mo magpasalamat sige lang san mo ingon nga manabitaw kog palit ana buangon ka kung mao na may oras ang Ginoo human nabitaw ti katagae di na ti katagaan di ba sige kag inom anang tubig ikaw ugma di na di ka mo inom manabita kag inom karon ugma kuhaan na ti kag tubig human nabita kag ginhawa karon ugma di na ti kapaginhawaon ana den Ginoo di ay hoy tubag na samtang napay baligyang slat palit kaysa kuhaan unya kaniana usa na kapaagi sa pagpasalamat mo na si Saint Jerome samtang naapay mahimo ang iyang hunahuna sige gid siya himo sa mga butang nga gustos Ginoo mao na nga nakahimo siya translation di paigo nga na-translate niya very kuan gyud kanang sana almost 100% ba
nga nindot kay pagka-translate ang Bible nga nasabta na siya, gahimo pagit siya komentaris sa tanang bersikulo sa Bible gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament hangtod namatay siya. Iyag yung spent ang tanan. Wa siya maingon, manabit akong translate, kadako na akong nabuhat, kapuyon pa dyan ko ni mo nagsigig, pamalandong anang na ang kada bersikulo. Tanawan na ninyo ka ng Jerome Commentaries. Hapit yun kada bersikulo, iyang gitagaan og translation. Kamo, nag-translate mo. Bisag usa lang ka libro, pananglitan, kanang gibutang ni, so ay ninyong translate ha, sa inyong kinabuhi, assignment ni, Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Assignment na ninyo. Ug makatranslate mo ana sa inyong kinabuhi, labi na gyud Cebuano nga pinulungan. Ano nam sa nay Cebuano? Kana bang paghatag og komentary ba, paghatag og pamalandong sa matag bersikulo ana. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Ang makahimo ana og komentary or pamalandong ugma or bisag butang talang Domingo kana langit siguro mo ana. Sige na sa duko-duko sa assignment oy. Translate na lang dapat diro ikaw na lahimong pamalandong. Na usahay sige lang tang paminaw puno na kita muawas unsa may maayong buhaton ipaambit buhata aron mahurot. Para gud nang imong energy, sige lang ligid-ligid diha, tapulan kay kastanan, sige lang ligid-ligid. Unsa may tabo sa imong lawas, mudako og maayo hangtod masakit ka. Pero gamita, idagan, itrabaho ana, di ba ini kataod-tauran, kaon na sa gagmayo, trabaho na sa ada na, makuan, balanse gyud. Di ba? Muna kamo siging simba, siging dawat anang sweldo, siging dawat anang ginansya, nya di gyud mo palit og slot. Kanang unsa man inyo patubuon para unsa man para sunugon kas impierno matud pa diri ni Kristo ikaw Kapernaum imong gipatubo ang imong kaugalingon hangtod mo sangko kas langit ibanlod hinoon ka ngadto sa impierno. Nindugtan mga igsoon magampo kita nga madasigon ngadto sa Ginoo uban sa pangama ni San Jeronimo moingon kita Dios namo dungga kami. Dios namo dungga kami. Alang sa simbahang Katoliko nga sa kanunay magmasaligon sa kabubuton sa Dios magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ilang mahatag ang mahigugmaong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang sa mga Kristiyanos nga sila magmatinud-anon sa paghatag ni adtog ng inahanglan, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa tumagi plano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. Alang sa tanang nangamatay nga makadangat sila sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Dios namo dungga kami. O Amahan, sa imong kaluoy, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Pagdaygon ka, Diyos, amahang langit nun, nigasan ako, mga masalay pun, ang panlubin mo, naabot sa yuta, ginawa sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami Ginoo nga sa among pagpalandong sa imong pulong gumikan sa panigingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Jeronimo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin na sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, lumagot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, iluluwa-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Sa
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawhat kanimo, apan ipamulong mo lamang bumaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Blessed are the poor in spirit, longing for their Lord. For God's coming kingdom shall be theirs. Blessed are the sorrowing, for they shall be consoled. And the meek shall come to rule the world. Lead me, Lord, by the light of truth, to seek and to find the narrow way. Be my way, be my truth, be my life, my Lord, and lead me, Lord, today. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga anak, mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod o sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos nun nga kaalam niya ato ning gamiton sa pagsabot sa mga pulong sa Ginoo o pagpuyo niini. So inyong assignment unsa to? Matthew chapter 5 1 to 12. Na nindot na da. Sabato na nato ang mubuhat ana langit, pero kadang mingon na kapoy ana awa na padong na mo sa impyerno. So salamat sa nakasabot nga ang Ginoo di ay nagtawag nato nga mupalit og slat. So ang atong halin sa DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, nga tag 1,000 per slot para ni itukod nato sa tong kumbinto. As of yesterday, niabot na siya 6,361 slots, na apay 48,639 slots
sa ato sang MMTL or Mother Mary's Transforming Love para sa atong kapistahan unya sa Our Lady of the Most Holy Rosary, atong segunda patron karong October 29 atong pista. Ang halin niabot na sad og 294 slots, na apay 4,706 slots nga nahibilin. Nya kutob ra ni sa last week of October ang atong pagpamaligya niini. Mahurot man og sa dili, pero mas maayog mahurot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Naapaday ko'y nalimtan. Pahibalo gihapon natong tanan sugod ugma October 1 magsugod ta sa atong daily rosary hangtod sa October 31. Ang atong buhaton dinis atong simbahan na naman tayo magrosaryo ini kakaadlawon, ini kahapon 1 hour before sa misa na ay magrosaryo alas 5 sa hapon. In charge na ko ani ang mga katikista niya, mga katikista maoy mo arrange aron ang tanang mandated organizations makaapil hangtod gyud sa pitsa 31. So palihog og arrange mga katikista niya sa mga kapilya dinhi sa atong parokya na asad mo'y daily rosary sa sulod sa kapilya niya. Sa inyo mga panimalay pag rosaryo sad mo, individual magrosaryo sad ta. Ang tumong magampo tas Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga mahunong naunta ning gubat sa Russia ug sa Ukraine nga mi epekto na in taon og dako kay kadaot og krisis sa tibuok kalibutan.